Mayong adlaw kaniyong tanan mga hinigugma kong mga viewers. Gani nining orasa, kumusta mo karon og welcome sa atong YouTube channel, Preparing for Eternity. Gani ang uluhan sa atong pagtuon karon, giuluhan ko ni og ang ikapito. Dinhi ang unang kitiks nato makita sa Exodo Kapitulo 20 versikulo 8. Kini nga atong mensahe karon mga pinalangga, series lang kini sa atong pagtuon sa nanglabay nga mga bulan mahitungod sa napulo ka sugo ug niata sa ikaupat ka sugo. So ato ning hatagag pagtagad ang unang bersikulo atong basahon mga pinalangga nga nagkanayon. Hinumduman mo ang adlaw nga igpapahulay aron sa pagbalaan niini. Kung atong lantawon ang napulo ka sugo mga pinalangga, kini lang king ikaupat kasugo ang Dios nagsugod sa pulong nga nag-ingon hinumduman. So kanang pulong hinumduman nagpasabot na ana. Apan nalimtan lang sa tao. Kung atong i-check mga pinalangga, tinuod na ana sa tanaman pa sa Eden, sa pagbuhat pa sa kalibutan, na ana ang adlawng ipapahulay. O kini gisulti ngadto sa mga Israelinon ug ako nagtuo, nalimot na ang mga Israelinon kay niining panahon as pagsulti gipahigawas na sa Dios ang iyang katawhan gikan sa Ehipto ug didto niya sa kamingawan gihatag kini nga mensahe ug gani nalimtan na nila ang pagbalaan sa adlaw nga igpapahulay tungod kay 400 sila ka katuigan nga naulipon didto sa Ehipto ug ako nagatuo wala na sila'y panahon sa pagbalaan niini tungod kay ang mga katawhan naulipon ug wa na sila'y kagawasan sa pagbalaan ug sa pag-alagad sa ilang Ginoo. So unsay purpose nganong ang Dios nag-ingon nga hinumduman mo ang adlawng ipapulay, ang tubag aron sa pagbalaan niini. Ang pangutana karon, unsaon manato sa pagbalaan niini? Ang bersikulo 9 nagpadayon og sulti ang Dios ug ato kining basahon nga nagkanayon. Sa unom ka adlaw magbuhat ka ug buhaton mo ang tanang nga imong buluhaton. Nara. Ang pagbalaan di ay sa adlawng ipapahulay, sa unom ka adlaw magbuhata. Buhaton nato ang tanang buluhaton. Atong sundan ang bersikulo 10. Apan ang adlaw nga ikapito mo'y usa ka adlaw nga igpapahulay alang kang Jehova nga imong Dios. Nining adlaw dili ka magbuhat, ikaw bisan ang imong anak nga lalaki, bisan ang imong anak nga babaye, bisan ang imong sulugoon nga lalaki, bisan ang imong sulugoon nga babaye, bisan ang imong kahayupan, bisan ang imong dumuluong nga anaa sa sulod sa imong mga pultahan. Nakita nato mga pinalangga, unom ka adlaw magbuhata, apan sa adlaw nga ikapito wa tay buhaton. Ang ato din na mopahulay ta aron balaanon nato. So ang pangutana karon unsa man ang adlaw nga ikapito nga magsugod tag unom ka adlaw magtrabaho. Siguro mga pinalangga di nagtamalibog no. Pero ato nang hatagag pagtagad o na sa pasiuna lang ato nang nibalaan nga ang unang adlaw gitawag na sa uban nga mga referensya mo na ang Domingo og ang ikaunom ka adlaw mao na siya ang Biyernes og ang ikapitong adlaw mao na siya ang Sabado. Di na malilong. Apan ato lang nang hatagan og pagtagad atong ipakita pinaagi sa balaang kasulatan nga ang ikapitong adlaw mao gyud na siya ang Sabado karon sa atong panahon nga gipangalan sa maong adlaw nga ikapito. So atong lantawon magbuhat ka sa unom ka adlaw. Sa ato pa Domingo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes trabaho tas tong bulaton. Apan sa kaadlawng ikapito wala tay trabaho. Balaanon nato ang Dios ni anang adlaw, mo balaan ta ni anak nga adlaw. Unya ingon ang Dios, walay trabaho sa imong anak nga lalaki. Walay trabaho sa imong anak nga babae. Walay trabaho sa imong sulugoon nga babae. Walay trabaho sa imong sulugoon nga lalaki. So nagpasabot
Kung ako adunahan, bisan unsa ka beses akong anak, mababae maglalaki, samtang naapa sa akong puloy-anan, na ako'y gahom sa pagdikta ngadto kanila nga dili ta mo trabaho basta ikapito ng adlaw. Kung ako adunahan, ug na ako'y mga katabang nga lalaki ug babaye, dili sab nako patrabahoon, kun dili ako pong hatagan og pahulay sila. Ninduta no? Unya nag-ingon sab nga ang atong kahayupan dili patrabahoon. Kung naatay kabayo nga ginahawlan natong mais sa ato pa karong kapanahonan, o ka gigamit na nato sa kalisa, kung naatay kabaw ginagamit nato sa daro o unsa mga hayop nga atong gigamit kaabag nato adlaw-adlaw, panahon ni anang adlaw nga ikapito nga mao ang Sabado sa atong pinulungan karon kanang ikapito, ang Dios nag-ingon dili pud nato patrabahoon. So ato na no? Dili lang ang tao mo'y gipahunong sa pagtrabaho sa adlawng ikapito, kundi apil usab ang mga hayop. Nay usa ka punto dinhi mga pinalangga nga gusto na kong hatagan og pagtagad. Kining ingon dinhi, bisan ang imong dumuluong nga naa sa sulod sa imong mga pultahan. Ang pangutana karon, unsa man ni o kinsa man ni gitawag og dumuluong? Diba? Atong lantawon, siyempre sa ato na sinultian nato ang dumuluong, bisita, estranghero, yes. Bisita, estranghero. Apan sa Biblia, kinsa man ni nga bisita or kinsa man ni nga estranghero nga gitawag nga dumuluong, pinaagi sa balaang kasulatan. Atong lantawon, pamatud-an nato, pinaagi lang sa balaang kasulatan, kung kinsa ni ang dumuluong nga ang Dios usab nagsulti ngadto sa mga Israelinon, kung naay dumuluong sa sulod sa inyong pultahan, dili usab ninyo patrabahoon. Okay. Sa Buhat Kapitulo 10 versikulo 28. Niya dinhi atong lantawon mga pinalangga. Naay gisulti ang Dios o gisulti si Pedro ngadto kang Cornelio. Okay. Sa 28 nag-ingon dinhi. Og siya miingon kanila, kamo nasayod nang nga maoy supak sa kasuguan alang sa usa ka Hudiyo ang pakigharong o pamisita sa usa ka tawong dumuluong, apan gipahibalo kanako sa Dios nga kinahanglan walay tawo nga akong pagaingnon nga dili binalaan o nga mahugaw. Okay? Si Pedro gisultian niya si Cornelio, samtang si Pedro hinabot na sa balay ni Cornelio, nga diin didto daghan kaayong nagtapok nga mga tawo nagpaabot kaniya tungod kay gipakuha siya ni Cornelio, kay gusto nga ang Dios dunay mensahe ipaabot kang Cornelio. Og ang giingon ni Pedro, samtang nakita niya ang daghang mga tawo nagpaabot, og sa ilang panahon bawal sa mga Hudiyo nga makigharong og mga hintil, kay si Cornelio hintil man to sila. Apan si Pedro nag-ingon, kamo nasayod nga dili o bawal alang sa mga Israelinon, kung atong iparaphrase, o alang sa mga Hudiyo ang pakigharong excuse me, sa mga dumuluong. Apan gipakita kanako sa Dios nga walay isa ka tawo nga ingnon nako nga mahugaw. So ang mga hintil gitawag og mga dumuluong. Sa tupa sa Exodo Kapitulo 20 versikulo 8 padulong 11, mga pinalangga, ang napulo kasugo or ang adlawng igpapahulay, dili lang balaod sa Dios alang sa mga kahiupan nga pahunungon sa pagtrabaho, dili lang sa mga anak nga babaye, anak nga lalaki sa mga Israelinhon, dili lang sa mga katabang nga babae ka lalaki nga mga Israelinhon, o kaha mga gitawag silang mga dumuluong,
kundili apil usab di ay ang mga hintil kung masakop sila, naa sila sa gahom sa mga Hudiyo sa ilang panimalay, nakaabot sila, bawal usab patrabahon. That means, o kana nagpasabot mga pinalangga, nga ang adlaw ipapahulay, dili lang sa mga Hudiyo. Apil na ang mga dumuluong. Diba? Mao gani nga nag-ingon ang Ecclesiastes Kapitulo 12, versikulo 13, kini ang katapusan sa mga butang, ang tanan ng dungog na kadlo kay ang Dios ug bantayi ang iyang mga sugo kay kini ang tibuok katungdanan sa tao. Meaning, ang sugo, apil na ni ang ikaapat na sugo sa napulo ka mga sugo nga katungdanan dahil sa tao, ma-Israelinon, mahudiyo man o mahintil. Kinahanglan mo pahulay siya sa adlaw igpapahulay nga mao ang Sabado. Og dili lang tao nga ang Dios na ikahingawa nga magpahulay sila, bisan pa ang mga kahayupan nga gamiton sa unom ka adlaw sa pagtrabaho apan ikapitong adlaw sa simana, kinahanglan aduna usab sila'y pahulay. Nindot no? Unsay purpose nganong mopahulay ta? Aron sa pagbalaan niini. Ug sunod ang punto, atong lantawon mga kiigsunan o mga pinalangga aron nga nindot kayo, bersikulo 20. Giingon dinhi, bersikulo 11, kay sa unom kadlaw gibuhat ni Jehova ang langit ug ang yuta, ang dagat ug ang tanan nga niini, ug mipahulay sa ikapito ka adlaw, busa gipanalanginan ni Jehova ang adlaw nga ipapahulay ug gibalaan niya kini. So usad ay kini kahandumanan sa paglalang sa kalibutan. Ang adlaw ipapahulay balaanon ug usa kini kahandumanan sa paglalang sa kalibutan. Mga pinalangga, dili kay nato tas-on mga pinalangga ang atong pagtuon. Atangin nasab ang sunod yugto. Ako nagalaom nga pinaagi sa mubo natong pakigtuon sa balang kasulatan. Ang adlaw ipapahulay usa ka balaan ug kinahanglan ikaw ug ako angayan sa mamalandong ug mopahulay kita niya ng ikapitong adlaw sa semana nga gitawag sa Dios ug adlaw ipapahulay. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan.